Oy, baya kay nakauli nakalampoy. Yan. Bisa makagikan nganong karon ba magkauli? Daman oy. Giuban manggug ko sa akong classmate to, Nuroy mi oy. Bisa man mo galaro-laroy. Ito man to sayang mga parinti ha. Oh, jo daghan na bang mga wakwak ya ang uglaw na. Ada kay dito pasteray. Ano man? Libre yung pagkaon, ro. Awasan pagi ka na na. Kayo ko dala dito, ay suroy ko sa akong classmate, ay. Ay, asa na pa na magikuha. Enjoy lagi kayo, pastor. Sig-asa mi mo adto na pagkaon, no? Basta kay sana lagi dito lagi. Mukadaghan ba na? Bis amang ginani mo gikan di ay god. Akong classmate lagi akong kauban. Bis aman day mo nanuroy di ay. Dito man mi pastor suroy sa kuan. Tasa. Sementeryo god. Ay, diyan kay pagkaon pastor ay walang ko dalagbi ko kay panos naman. Panos mo mata. Ganong gamay raman na imong gidala. Ali ba? Kay kauno naton yoy. Napay daghan dito?